Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Gitukmod ko sa inyong katabang! Uy, nagpatakal ng tabi. Nagpatakal ng tabi. I don't think I can stand. Sakit kaya ako sampot siya pagtukmod na ako. Artistahin yun din siya. Help me, please. Mamay kayo mo artista. No. Anong gitukmod mo sa Angel? Kay dili siya masugot sa akong sugot niya. Kay matod niya. Dili ko no ako nagsuldo niya. Unsa? Sir! Siya may Nang nuni, umaabot nga asawa ni Kuya Oliver si Angel na. Busa, tahura siya sama sa imong pagtahod na mo. Si Sir! Siya manghutang ka na. Ala. Angel, Artistahin can you get up now? I don't think makahimo ko sa pagbarog. No? Marag mayong pagkabundak sa kong sampot. Okay naman ang tako ganina. Hinungdan nga din higit ko sa komedor mikaon. You know na, maiko kong manugo nga magpahatod ko dito sa akong lawak. If only na si Oliver. Siya untang miatiman ako. Dili unta niya mahitabo, Ron. Sabayan mo. Ikaw yung mag-artista. Wa si Kuya Oliver? Sa'yo siyang milakaw? Wa siya mauli sa katkapi. Unsa? Wa day siya mulahos din o pauli, gikan sa ilang... Nasayod ka kunahin si Oliver? Hay, naging mo ison, James. No. Wala ko may bawa kung hain siya karon. Matod ni mo nga wa siya mulahos gikan sa ilang... Gikan ikan sa James? Silang Danny. Dali. Asahon talang ka paingon si mong lawak. Sorry sa disturb ko. Am I so heavy? No? Artistahin yung kayo? Muntag, mabuhian ka di Sir James. Oy, minatay, nagpaalasap pa. Woo! Ako naman hinuon na sadan. Nga ako man iyahang bugnoon unta. Nidipinsa ragani ko. Sala din ako kung kusgan gihapon ko. Bisag idaran ako. Kay siya, batanon pa. Mauna na. Uy, umoy kay unsaon. Kutsaraw tinidora may alsahon. Hay! Dili na yun may tabo ang kanang gihisgutan niya. Sige, kasal. Matang dili madayon na ilahang kasal ni Dong Oliver. Dili lang taong madayon si Dong Oliver ang pagkasal niya. Dili lang unta. Kaya kung mahitabo na, ay, Ginoo ko! Tuloy pa sa alas 4 nga mulalin ko! There. Napahilo na at nakabalik sa mong kama. Thank you, James. Don't mention it. Maldita ka ng inyong katabang. Dugay na nagserbisyo namo sinang nuni. Ug wa pa ko sukad makasuway nga nagbinalita siya namo. Ninya tingali, maayos siya. Pero dili na ako. Cause, as she said, dili ko niya amo. Wa pa may plano mo puli og mas batanon nga katapang? May mas bugat ka pa nga kinahanglan at Manon Angel. Gawas din ng nuni. What? Ang unsa? Si Kuya Oliver. Why? Angel, kung magpadugay-dugay ka pa, o ginahinay kasi mong lihok, dili na yun unya mahitabo nga mamahimo ka pang asawa sa akong igsuon. James? Ano? May lain bang ikabuangan si Oliver? Tell me, kinsa mo ang babay? Og ibutang ko siya sa angayan niyang kabutangan? Dili na kinahanglan masayod ka kung si kinsa ang maong babae. Ang mahinungdanon nga makasal na mo sa labing madaling panahon. Kinahanglan makoptan mo na sa liog si Kuya Oliver. That's exactly what I am trying to do. Do more. Dubliha ang imong pagpaningkamot. Pugsa na siya nga makasal na kamong duha. So, are you okay here? Yes, Tito. Thank you.
I am just right beside your office kung may kinahanglanon ka. Or better yet, di nila lang una uban nimo ang akong sekretarya. Samtang wa ka pa magakuha og kaugalingon nimong sekretarya. No. No, Tito, I'm okay. Studihan ko na kining tanang mga papel nga nasa kong lamisa. Okay. I believe in you, Danny. Thank you for the trust, Tito. Oh, well, at least kampante na ko karon nga makagawas-gawas og balik sa laing nasod. Knowing na kana nga miling ko dinhi in place sa imong amahan. Your daddy would have been so proud of you. You think so, Tito? That I am sure. So, I will be right next to your room. Thank you, Tito. Okay. Kaya ko ni. Kaya ko ning tanan. I am born ready. I will never fail you, Dad. I promise. Mas palambuon ko pa kining kompanya nga imong gitukod uban sa imong higala. Wa ko'y gipaabot nga bisita karon. He said it's unnoticed, Mom. May nungdanot ko no kay iyang tuyo. And he says that he's an investor, a new one. Mao ba? Sige. Padayon na siya, Miss Paner. She's in the room waiting for you, sir. Salamat, ha? Thank you, Miss Beautiful, okay? You're welcome, sir. How do I look? Good looking, sir. Really? Oh, thank you. I mean, executive looking, sir. Thank you, Miss... Paner, sir. Oh, okay, Miss Paner. Magpadaw niya ko din yung regalo straight to your table. Expect it tomorrow, okay? I'm going now. Kagwapo niya, bisag idara niya. Ikidhatan pa ko. So, sir, bisag idara na ka, pwede pakikaayo. Kaya may paghihapon ka. Kung magpadako na siya regalo ugma, straight to my table. Kung sa kayang ipadano, excited na hinuon ko. Kung sa dyan kasa. Ay, kigopahan kitingali siya na ako. Why not? Why not? Kagwapa, manggit ko, di ba? Mahalin na tsukog dato ini. Kini, mo ni akong gipaabot, maminyo og milyonaryo. Di kulbaan ko bayo. Shit. Mura kong bibalik sa kabatanon. Ingon usab di ini nga akong gibati. Niadtong unang higayon nga nanguyab ko. Murag miabot ang akong kasing-kasing sa kong tutulan sa kakulba. Phew! I can't wait to see her reaction nga makita ko. Damn, I miss her face so damn much. Manuktok na ko. Come in. Tingog pa lang ni sweetheart. Oh, ulam na. Mura ko gibayaw sa langit. Unsa pa ka kung makuptan taga pag-usapa. Damn it, sweetie. I'm coming for you. Good. Hello, Danny, sweetheart. Jaime? Oh. No! No! Ayaw pagsod! Gawas og balik, Jaime! Please! Gawas na!